Matats, magkilo tag nokos kay lami kay kilog nokos matats. Daraw. Na, amo ni kilawan matats. Ang gipanitan ta sa akong amigo. Kay naami bahaw di matas, murag wa siguro bahaw maglungag di ay mi. Check ayo. Matats, nakakadina pa oh. In kaso mulupad o malagpot di kabuhi matas oh. Na ipinsa matas ba oh. Kay dagat na oh na. Oh. Ingana ka high-tech ang kaldero na mo dire. Na nakakadina no. Sini. Matats, atsyop na. Ato ng tirahon. Pagkadabis matats. Presko kay nukos. Abrihi. Matats, samtang nagkaon mi matats, ang akong amigo matats na masol. Tanawang kuha matats. Oh, na buhi pa matats, kilaw naman aron. Pagkabuhi na say, pwede naman ka managat eh, Brad. Naras daplin matats oh. Naras daplin bye-bye. Terus, ingon mo pwede ka kuha. Kita kita siya.